Mga kapuso, good vibes! Ang atod namo karong buntaga tungod ang atong bisita, ang gibansagang pambansang uga. Gikan sa syudad sa Davao, let's all welcome Roel Divina. Hello Roel, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta? From Luzon, Visayas, and Mindanao, mga ka-GMA, mga kapuso, maayong buntag sa inyong hangtanan. It's me, Roel Divina, ang pambansang uga, ang leader sa tanang single. Hi sa inyong hadra mga single, nangabasa na ba ang tanan? Awa pa. Maning ka mo. Alright, Roel, nga nung nahuna-hunaan nimo ang mga kasakit sa gugma isip imuhang social media content. Can you share with us paunsa kini nagsugod? Ang siguro kay pambansang uga murag ang ibig sabihin sa pambansang uga kana murag single ka, murag way nagmahal sa imo, walay naghigugma sa imuha, murag walay nipili sa imuha. O murag ito nagsugod ang pambansang uga kay lagi murag ako ang content, ang mga experience nako, ginabutang nako sa video, ginahimo nako kung kanang murag transparent gani ko kung napasakitan ko karon ingana pud ang magawa sa akong video kanang broken nasakitan ingana. Alright, Roel, daghan kaayong gusto masayod. Kumusta na ba daw ang imong status sa imuhang kasing-kasing karon? Doon na ba'y nagapalipay kanimo? Uy naman, unsay first lady oy nga murag uncle no first uncle siguro bitaw oy kanang uy happy kay ko nga imuha kong gi-add sa Facebook mayor. Naghulat na lang gud ko nga panguyaban nimo kay so may pagduha-duha sugton gyud ta ka ay mahimo na kong first lady sa Davao City. Pero hopefully karon nga human naman ang election year baste nang mamanawagan lang ko nga pwede na ko nimo i-date, bisang asa diri sa Davao. Dili ko mo dili. Ako yung gasto sa pagkaon. Roel, gawas sa paghatag og lingaw sa mga tao among nasayran nga usa ka sa mga nanguna sa mga fundraising activities alang sa mga biktima sa mga kalamidad. Please share it with us. Kaning ako ang fundraising activities na nagsugod lang gyud ni siya atong linog sa kung makahinumdum mo linog sa Kidapawan makilala katong di mabanda nga lugar katong naglinog dito gyud ni siya nagsugod and murag bitaw ka ng every time nga naay calamity no murag ang mga tao sa kuan na nagat-chat nga Roel kanang ingana kanang among lugar luoy kayo ingana so murag dili na ko makadili. Murag isa sa mga reason siguro nga nabuhi pa ning kalibutan na siguro maliban sa gwapa ko. Siguro kanang mutabang sa katawhan and sayang magpudgod kaayo akong platform na atay mga followers. Pwede na to magamit ang atong platform para makatabang sa katawhan. So mao na to dito nagsugod and then murag tuloy-tuloy na to siya katong sa Tandag Surigao nga nabagyuhan sila dito pod mi katong last year sa bagyong Odette dito pod mi and then this year katong sa Leyte sa Baybay dito pod ta adto. So gipildi gud nako si kuan Angel Luxin. Ako daw ang Angel Luxin ng Davao City. Roel, unsa pud ba imuhang mabati every time nga mutabang ka sa mga nanginahanglan ug unsa ang pinaka-memorable nga experience? Kaning donation drive yun, no, makaingon jud ko nga dili siya dali. Daghan kang i-consider. Effort jud kay siya kung effort and then ang oras nimo magahin jud nimo siya dinhaa. Ang pinakalami nga feeling lang jud kay kanang pag-abot bitaw nimo sa area, pagtunol nimo sa mga hinabang nimo dito sa mga taong nanginahanglan. Ang tanang kakapoy, ang tanang kanang stress, pagkita nimo sa ilahang mga smile, makaingon jud ka nga wala tanan as in mawala tanang kakapoy, ang tanang stress, ang tanang kuan mawala jud sa ilahang smile niya every time mo bag-ingon sila nga salamat kaayo sir sa inyong hinabang naabot jud mo diri sa amoa kana pa lang daan grabe ano kay siya fulfilling kaayo siya sa ako ang part and siguro makaingon ko nga tanang mga lugar nga giadtuan namo memorable gyud tanan para sa ko. Wala gyud kanila ang memorable tanan jud siya memorable. Alright, daghang salamat Roel sa higayon nga gihatag nimo sa At Home with GMA Regional TV. Anything you wanna add or mensahe nimo sa atong kapuso viewers? Ako aning kuhaon nga oportunidad nga una sa tanan magpasalamat gyud ko sa inyo ha
sa pag-uban sa kuha, sa pagsuporta sa ako ang mga advokasya sa kinabuhi, ang pagtabang sa katawhan, kasaligan sa kwartang ang inyuhang hinaguan. O mo nang daghang kaayong salamat sa inyuha og sa uban pa nga siguro puhon no man kuni ampo nga naapay kalamidad nga mo hapak aning Pilipinas no, pero unta wala na gyud, pero usahay di magid nato kalikayan. Unta next time ang katong mga wala pa nakatabang manabang ta unsa man in taon ni oy bitaw atik lang sa katong mga uban pa din ang siguro pohon na ay mga donation drive na po ng ato ang paghimuon. Again, mga lagi hapon kung tabang po sa inyo hagong pag-usab. And ayan, daghang kayong salamat sa inyo hagit tanan, sa mga followers na ako sa Tanang Tipuga, daghang salamat jud kaayo sa tanan. Thank you, Ruel. Thank you kayo sa inyo ha. Kini ang At Home with GMA Regional TV.